Paminaw sa igsuon, basin ikaw igsuon usa ka sa nagatubang og daghan kayong problema sa kinabuhi, murag dili ka makabaton og tinuod nga kalipay sa imong kinabuhi kay daghan kay problema. Gibuhat man tanan nimo ang tanan pero di gyapon ka makabaton og kalinaw ug kalipay diha sa imong kinabuhi. Ug istoryahan ta ka igsuon kung unsay kulang niana ngano nga murag sa kanunay anaa kanimo ang problema, murag dili mo palayo ang problema sa imo. Gibuhat man tanan nimo ang tanan pero mao ra gyapon puno ra gyapon ka sa problema sa kinabuhi. Problema kag kwarta kay na kay bayronon nga utang nya. Problema pa kag pangpalit og bugas, palit og sudan nya na pag yung kay estudyante nga nag-eskwela. Murag lisod yung kayo imong kinabuhi ba bisag kung saon na nimo paningkamot, lisod yung gyapon ka. Pero abi nimo igsuon o nga dili madasig ang atong kaugalingon, murag di ta makabaton og kalipay. Gumikan kay naatay kulang sa atong kinabuhi igsuon, sa atong buhi nga Dios. Moro nay kulang kay ang tao basta kulang yun og pagsalig sa Ginoo. Kung wala kay tinuod nga communication sa Ginoo, wala kay tinuod nga relasyon sa Ginoo, di gyud nimo na mapatunan ng tinuod nga kalipay. Ug at pirmi imong kasingkas, dili ka mawadan og problema sa imong kinabuhi basta kulang ka og pagsalig sa Ginoo. Ano na ka-istorya mo ko yung una na igsuon? Tungod kay experience na ako na igsuon. Kaagi na nako na sa akong kinabuhi. Na bisag unsa na ko'y bisag unsay akong buhaton na ning kamot na kog trabaho kayod. Walay undang sa trabaho pati Domingo trabaho. Pero mao ra gyapon naari gyapon ka sa kalisod nga kahimtang sa kinabuhi nya. Wala kay kalipay. Gumikan kay kulang ta sa pagsalig sa Ginoo. Walay mo hupay sa atong mga kasakit, walay mo hupay sa atong kasing-kasing kung wala tay tinuod nga relasyon sa Dios. Unsa may atong buhaton igsuon nga aron makabaton tag tinuod nga relasyon sa Ginoo. Bisan ingnon nato igsuon nga ikaw sige kag simba, kada Domingo ka nagsimba, pero dili diha makita ang basihan nga naa kay tinuod nga Kristo sa imong kinabuhi, naa kay tinuod nga Ginoo sa imong kinabuhi igsuon. Kay makita diha ang tinuod nga naay Kristo sa kinabuhi, naay Ginoo sa kinabuhi. Makita na diha sa imong mga buhat. Makita na sa buhat sa usa ka tawo. Mao nga kung ikaw napakasalisod nga kahimtang pero halos tanan bisyo naa sa imo, kompleto. Kusog ka mo sigarilyo, kusog ka mo inom, kusog ka mo sugal, o kung unsa pa man nga mga binuhatan na dili maayo. Kana mo na iti mailhan igsuon nga wala nagari sa imong kasing-kasing sa imong nahuna ang presensya sa Ginoo. Wala diha kanimo ang espiritu sa Dios. Unsa may buhaton igsuon, unsa may atong angay buhaton? Pangayo og pasaylo sa Ginoo. Ikumpisal tanan nimong mga sala nga nahimo diha sa Ginoo. Isumbong tanan sa Ginoo ang imong mga kasakit, imong mga problema sa kinabuhi. Dangop sa Ginoo igsuon ug dawata siya nga isip manluluwas sa imong kinabuhi. Dawata siya nga siya mo'y tag-iya sa imong kinabuhi. Ngay mao nay atong angay buhaton igsuon. Maghinulsulta sa atong mga sala, mangayo tagpasaylo sa Ginoo. Ug atong dawaton ang Ginoo nga maoy tag-iya sa atong kinabuhi ug siya ang manluluwas sa atong kalag. Ug diha nga mosampit ka sa Ginoo, mangayo kag pasaylo kaniya. Ug imo siyang dawaton diha sa imong kasing-kasing. Diha igsuon, mosulod ang espiritu sa Dios diha sa imong kasing-kasing. Diha hupayon niya sugod kanang taknaa, sugod nga iyang hupayon ang imong mga kasakit. Iya kang i-comfort na igsuon. Yes, ako ning na istorya igsuon, gumikan kay ako ning naagihan, na experience na ko ni.
Yes, igsuon. Ug naa na kay pagsalig sa Ginoo, dili na ka mabalaka. Di na ka mabalaka kung unsa may imong mga problema, unsa may imong mga kulang sa kinabuhi tungod kay imo kining gisalig diha kaniya. Mao na pinakasikreto sa kinabuhi. Ug diha igsuon nga kung imo na siyang dawaton diha sa imong kinabuhi, diha na sugod-sugod na siya nga mabag-o ang imong mga buhat. Katong mga binuhatan nimo nga nang lasa ng labing panahon sa imong kinabuhi nga tanan bisyo na animo. Hinahinay na siyang mawala diha sa imong binuhatan. Hinahinay na siyang mawala diha sa imong kinabuhi so tungod kay naa na ang espiritu sa Dios naa sa imong kasing-kasing. Ug naa na sa imong hunahuna. Ug iya na kang badlungon kung unsa na kay plano, na kay plano nga na kay buhaton nga dili maayo. Mubadlong to siya sa imo. Iyang tudluan ang imong hunahuna. Iya kang badlungon nga ops ayaw na dili na pwede. Dili na nimo na pwede buhaton kay sayop na dili na maayo. Ug sa hantod-hantod padayon sa imong kinabuhi nga magsampit ka kanunay sa Ginoo. Magampo ka sa kanunay. Sa matag adlaw magampo ka. Pagmata nimo sa buntag ug pagkatulog nimo sa gabi, sampit ka kanunay sa Ginoo, magpasalamat ka sa Ginoo. Sa tanang panahon sa imong kinabuhi, matag adlaw, sampita ang Ginoo. Mao nay angay buhaton nato mga igsoon. Kay kung wala ang Ginoo sa atong kinabuhi, wala gyud tay mahimo. Pero mirang kasakit ang naa sa atong kinabuhi. Di ta makabaton og kalinaw. Di ta makabaton og tinuod niya kalipay. Mao nga sampita kanunay ang Ginoo. Ako dili ko mubati og kaulaw magsangyaw sa pulong sa Dios kay siya ang tagiya sa akong kinabuhi. Kay kung ikaulaw nimo ang pagistorya sa pulong sa Ginoo, pag-abot sa panahon sa paghukom, ikaulaw po ka sa Ginoo. Dili ka makasulod sa iyang gingharian. Na diri mabasa igsuon sa Mark Kapitulo 11, versikulo 24, nagaingon kini. Tungod niini, nagaingon ako kaninyo, ang tanang mga butang nga inyong igaampo o pagapangayoon, tuohi nga inyong madawat sila, ug kamo makabaton kanila. Moro ni sikreto. Kung mangayo na kay pangayoon sa Ginoo, na kay ampo sa Ginoo, tuohi nga mahitabo kay kana ihatag na sa Ginoo. Ako dugay permi na ako na experience sa di ako nagtrabaho sa Surigao. Nangandoy ko nga magtrabaho abroad. Akong gipangayo na sa Ginoo, ako nang pangayo na ko nga tinud-anay. Niya sa mga pipila lang kabulan, gihatag sa Ginoo saho kay mao man gyud akong gipangayo, willing man gyud ko magtrabaho. Kay gusto lagi ta kanang mag-arang-arang ko ng sweldo ba. Pero mo pud lagi na pag makaabot na ka diri, imo nang gipangayo nga trabaho pero pag abot nimo diri abuton po kag kalaay. Pero mo na magud na realidad kay tao ra man lagi ta. Basta mo na akong istorya sa inyo mga igsuon. Basta sa tanang panahon sa atong kinabuhi dapat di gyud mawala ang Ginoo sa atong kinabuhi. Una gyud na sa tanan. Para makabaton tag kalinaw, kalipay. Di kayo nato ma-feel ang kasakit kay naay Ginoo nga mo comfort sa ato. O mao to igsoon daghang salamat sa nagpadayon og tanaw dinhi nga video. God bless us all.